Nangunay mismo si Kapitan Alan Simuag sa Barangay Lasang sa pag-rescue sa pawikan nga green sea turtle nga stranded sa bungsod sa Sitio Tambungon, Barangay Lasang, Davao City niadtong Biyernes sa hapon. Pag-abot sa lugar kung hain stranded ang pawikan, gitabangan kini og salom sa mga tao. Dihang nakaplastar, gidayungan ang pawikan pasakay sa balsa o gidala sa baybayon. Daghan ni sa mga itlog, pero gamay ra pud ang daghan ang mapusa. Pero gamay pud ang survive no kay daghan og threat. Kining area pud sa dagat sa Lasang, daghan ni diri mga seagrass. Sumali siya sa rason nganong i-declare di siya na marine protected area sa kuan seagrass. Sumala ni Kapitan Simuag, Setyembre sa milabay nga tuig, naka-rescue sab sila og pawikan nga stranded sa bungsod. Apan mas dako ang ilang na-rescue nga pawikan niadtong Biyernes kay bana-bana ang anaa kini sa 280 kilos. Sagad masulod sa bungsod ang usa ka pawikan kay manubad kini og gagmayng isda hangtod dili na makagawas. Tanan na to estimated na kung anong kuan either almost of the same size of weight or siguro mas dako pa ni no? Ko na kon. Pero dili ni siya mao no? Kay katong last na to nga nakuha kung amo tong kagingan kita na tapos first catch na to. Ang na-rescue nga pawikan anaa sa 132 centimeters ang gitason og 77 centimeters ang gilapdon. Gitaptan na sad og sisi ang lawas niini ug human sa taging girilisab dayon sa dagat. Nanawagan ang mga barangay official sa Lasang sa mga residente nga kung dunay makitaan o mabangalan nga pawikan i-report dayon kini sa mga otoridad aron maaksyonan.